Tungod sa padaing pagkonserba sa bakawan ug pagprotekta sa kadagatan sa Barangay Lasang sa Davao City, may resulta kini sa abundang ani sa mga mananagat. Ilabi pa nga daghang residente ang nagdepende sa kadagatan sa ilang panginabuhian. Ani ay ikaduhang hugna sa RTV Presents ni John D. Esteban. Giubanan nato ang mga miyembro sa Tamfias o Tambongan Fisher Folk Association sa Barangay Lasang sa Davao City paingon sa ilahang 100 square meters nga fish cage. Amag ni sir na? Yes po. Organic ang ilahang ginapakaon sa mga binuhi nga talakitok, lapu-lapu ug kitang sama sa mga gagmayng isda aron dili makadaot sa dagat. Nagapadaghan po sila og kini. Lobster dako kayo na sa mga bana-bana, 2 ka kilo, pero wala pa nila ni ginabaligya. It's because ang ilang tumong padaghanon usa kini. Ginapadaghan sab nila ang ilang mga alimango sa ilang bakawan. Ilaha kini ginapatambok una ibaligya gamit ang crab trap. Gagmayng isda ang ilahang paon aron makakuha og alimango. Ang mga mature crabs paliton sa Tamfias og 200 to 350 pesos ang buok depende sa gidak-on. Dinhi sa gitawag nga condominium sulod sa kapin 3 ka bulan hangtod sa pwede na mabaligya sa merkado 600 pesos per kilo. Mga kapuso mo na si Kuya, iyahan ng gipang butang gipang ugsok sa ilawom ang crab trap. Kung naay mosulod diha nga crablet, mo toy patabaon no patambukon 10 pesos ang palit ato sa association. Ginapadaghan usab nila ang ilahang oyster o talaba. Ang pagtuko sa isdaan sa Tamfias bunga sa 420,000 pesos nga pinansyal nga tabang gikan sa Department of Social Welfare and Development Region 11 ilawom sa Sustainable Livelihood Program. Doon na gid ay impact ang mga pagtabang sa ato ang government agencies, specifically the DSWD through its program na Sustainable Livelihood Program. No, ang DSWD gisuportahan nato ang ilahang mga objectives. Sumala sa presidente sa asosasyon, ang tabang dili dapat usikan. Sumala pa, pagtinabangay o pagsinabtanay ang susi aron magmalungtaron ang panginabuhian. Ang isa ka pinaka-big secret ana, ang inyong association dapat na big heart. Okay, kung namangod na nga ito ang big heart po, na ang mga harmonious relationship diha. Kini amo adri ma'am, more on bayanihan system Kay kasagaran manggod ang mga association, okay pa na sila. Pero kasagaran rason mag-away sila pag naanay kwarta. So mana nga dapat pag mag-engage sa inani nga mga kanang negosyo or livelihood, dapat ang tan-awon dili para sa kagalingon, para dito gid sa grupo. Sa kapin 13,000 nga populasyon sa Barangay Lasang, 40% niini nagdepende ang panginabuhian sa dagat ug bakawan. Gawa sa proteksyon sa dagkong balod ug baha, ang mga nagsapaw-sapaw nga ugat sa bakaw nagsilbi nga pinuy-anan ug itluganan sa mga isda ug ubang lamang dagat. Gawa sa bakawan sa Barangay Lasang, dunasay uban pang mga bakawan o wetland sa syudad. Apan subo nga pamalandungon, pahurutay na kini. Atangi sa uhing hugna niining RTV Presents. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.